Okay, so good day again to everyone, and welcome back to our video or lecture about Introduction to Data Structure and Algorithm. So this time, now we'll be talking about the last two topics of this review sa atong intermediate programming and also programming one, which is the structures and also the pointers. But first, we'll be talking about structures lang sa. So, proceed to sa atong slides with structures. Okay. Okay, so we have here now the structure. So, before defining structure, so let us first investigate, no? Nganong unsa day tuod nag-push nganong na-create ng structure nga data structure or data type. Actually, later on, ma-realize ninyo nga this is also a data type. But it's a user-defined nga data type or data structure. So, kung makita nato no, sa atong previous nga topics, so we have here in your leftmost na part sa atong slides na natay variable dire, i-declare. So, ginatawag nato atong mga basic data type like int, float, double, and we have char. So, na-discuss na po nato no, nga the way ang variable is being created sa atong RAM or the way po ng atong computer ang i-manage niya ang atong memory or ang atong RAM or random access memory. So, gina-divide na niya no, by gina-divide niya by 1 byte. Then, naasay gina-assign po dayon nga memory address no, per byte. Then kana nga memory address no by the time nga mag-declare ka og imong variable, no it will be binded, mabind siya sa imong variable name. So we have here natay variable A nga na siya memory address nga 0x100. Then sa variable A gibutangan nato og or nag-store tag value nga 200. So nag-discuss naman pud ta no last meeting the limitation of kanay mga basic data structure, basic data type, or variable, basic na variable or storage using the basic data type, nga int, float, double, char. So it can only hold one value at a time. So makita nato nga ang value sa karon is 200. Na kung gusto nato ni alisdan ang 200 of another nga value which is 400. So most likely, really most likely, but for sure, no, ang 200 na nga value will be omitted, meaning it will be replaced now with the new value which is 400. No, so money ang limitation. So to address that limitation, here comes ang atong array. No, ang atong data user-defined or user-defined data structure. So si array karon makita nato nga with one reference lang or one variable name, an array can hold multiple nga values. So for this example, natay array num having a size of 5. Therefore, sa kaning array, pwede ta makastore og value nga 5 ka buok. That is why sa atong illustration, we have 5 compartments. Makita nato nga natay atong i-did sa. So this is as discussed no in the previous video that our array index always starts with 1. It's 0. Then you have 4. So with this illustration also no, given with the size of an array of 5, so meaning ang maximum nato nga index na atong ma-access or in terms of storing and accessing sa atong array is dapat it's actually 5 or the array size minus 1, which is 4. No, since ang atong index mag-start mag-0. So mag-count ka 0, 0, 1, 2, 3, 4. Diba? So meaning, since i-count mo na ito, appeal ang 0, so 5 na siya. 0, 1, 2, 3, 4. Okay? So therefore,
Ang given nga array size nga 5, so ang atong maximum index ana in terms of accessing and storing is 4 lang. So it's a size, array size minus 1. However, sa ang atong array pod, ang iyang limitation, it's makastore siya multiple values, but dili siya makastore og multiple values having different nga data types. Tama? No, kay kang array, makahold lagi siya og multiple values, pero isa ra po dapat iyang data type. Tama no? Diba? So, mo ni limitation karon ni array. Anyway, we'll be talking a lot daghan pa nga mga limitation ni array later on when we talk about list na data structure or atong list na data structure. But this time, no, ang limitation ni array nga atong gusto nga i-address kay dili siya maka-store og multiple values nga multiple pod or different ang ilang data types. So that is why na-generate or na-create karon si structure nga idea. At the same time, when we talk about object, actually structure is also one of the foundation of your database management system and also your OOP. So based on your OOP discussion, nga in real world, no dili man tag deal, meaning ang focus nato, kung tanaw nato ang real world, dili man nato focus in terms of unsa ang mga features ana nga mga things or mga butang nga makita nato sa world. Meaning ang world di ay in real world or in reality, it's ang atong world is represented by objects. Tama? So meaning if mo create ta karon og records na gusto nato ba nga ma-monitor or gusto nato nga mag-create og system nga ang atong gina-deal dapat is na siya identity, meaning object dapat atong pananaw kay in real world dili man kuno data ang representation nga makita nato, meaning kung magtanaw tag kahoy dili man nato ginatanaw ang color niya, ang mga features or mga data nga nag-define kang tree or kanang kang kahoy, kundi ang kahoy gi-represent siya as object itself. Nga kahoy gid ato nakita una before nato nakita ang iyang mga features. Tama? No, meaning sa in real world, ang real world is represented by object. Dili siya data. No, meaning in real world dili ta ka focus kaayo in terms of how we are going to process data. Kay dili man data ang ato makita. Example, makita nako, this is a battle. Na meaning it's a battle. Then later on na lang in terms of identification or classification, nasa pa nako tanaw niyang features, yung color, ang iyang size, ang iyang shape, pero ang real world is represented by different objects. Anyway, that's in your OOP. Pero for the meantime, no, since we are dealing with procedural programming or procedural programming, which is C programming, which is focused more on how we are going to process data. No, dili ta kay focus in terms of how we are going to represent the data, but we are focused more on how we're going to process the data. So this time, ang ato lang i-address, it's ang limitation ni array nga no dili siya ka-hold og multiple values with different data types. So karon mosulod si structure. So si structure, it's another nga user-defined nga data type or data structure wherein makagrupo na ka, meaning mag-group na, makastore na siya og multiple values. Panindot niya kay aside sa later on na makita na ito nga si structure is pwede po na ito siya i-array. But the good thing with a structure, it's mag-group na niya ang different or lahi-lahi nga mga data type or data structure in a one single nga mura siya og, meaning ang nahitabo karon kay mura gyapon taog na isa nato ka variable na address based sa atong illustration. Isa lang siya ka variable pero daghan siya sulod ng mga data nga lahi-lahi og mga data type. Meaning pwede nga magsulod ta dir og integer nga value, magsulod tag float nga value, magsulod ta og double nga
nga value, magsulod tag character nga value or character array nga value or array. Pwede po gali structure sulod sa isa ka structure. So yung ana kanindot ang data structure. So with data structure also, aside sa it addresses the limitation of our array nga maka-hold na siya og multiple values at the same time with having different nga data type nga mga values, mas easier na pod in terms of playing with kanagaling, meaning mas realistic na pod ni siya nga approach in terms of programming. Tungod kay naa naman tay karon gina-create nga identity. So later on akong ipakita nga with structure maka-create na ta og data type nga nag-represent og object sa real world. Meaning example maghimo tag data type nga nag-talk about students. Okay? Or maghimo ta og data type karon or data structure or data type nga mag-talk about, meaning mag-hold siya values nga mag-describe about house, about laptops, about mga washing machine, about airplane, about books or about library, about school. So meaning pwede na siya karon maka-represent og kanang object or usually ginatawag nato ni karon sa atong OOP og class. Katagtag example ana later on. Tungod kay with structure, no tungod sa idea ba nga pwede na ta magrupo na nato ang lahi-lahi nga mga data structure or lahi-lahi nga mga data type. No, meaning maka-store na po ta og mga values nga lahi sila data type. Mao na karon ang structure. Okay. So mao na siya ang actually wala day ko definition. It's mao to ang atong definition kang data structure. It's actually the same with array. However, data structure can now group multiple, meaning aside from it can hold multiple values at the same time. Maka-store po siya or katong nga mga value pwede na lahi og data type. Mao na ang structure. Okay, so nag-gets man no nga kung basic data structure, it can only hold one value at a time. Okay, so to address that limitation, so nisulod si array nga maka-hold siya og daghan nga values pero having the same lang nga data type dapat. Meaning kung integer siya, meaning kag int array num, integer po di mo masulod ana nga array. Dili pwede si array nga maka-store og mga values nga lahi og data type. So karon isulod karon si structure. So with structure, magrupo na nato ang lahi nga mga data type. So it implies pod nga pwede na ta maka-store og lahi pod nga mga data. Okay, or maka-store na tag value with different data types.